Ay, salamat. Nakapalit rin ko sa paborito nga turon. Magkakaon man to ta perting layo ah. Dilawan na pinibe. Bing, naram di ka diri ganiya ako pinangita nimo. To na. Naabot na. Kinaabot na katimahon nas kong pagkaon. To na. Unsa may tuyo nimo? Tuyo nga, mangayon tawag turon si mo ba ikaw man nakapakyaw dito ha. Mangayo, pastilan. Perting layuan ako gibaktasan ni Dams. 3 ka kilometro. Human sugot-sugaton ra ko nimo dire nga mangayo ka sung gipalit. Dito ta kami adto, dili kini sa kuha, kiwa ko na maligya, igor ako mi palit. Taunsa naman kabingoy amigo, magaytabing di si mo jud ko moadto. Kay kabalo jud ko manghatag jud ka ng turon. Nato ana, hisgot na kamigo kay. Ano may turon? Ano? Kanya mo kanya oh. Kay dili ni ako, di kini ako ani. Kay mahalon kay ni, lami kay ni kanay mo. Kanay mo oh. Sama na bingoy. Grabe naman na mo bing. Laina po nimong treatment sa kuwaro nay. Sos pastilan. Ikaw pa tagaan, ikaw pa mamili. Gipunit man ito nimong natagak sa tae itong maruya sa una. Nya karon uhi ka nga limpyo man kini kung gihata si mo ha. Kato mo to yung gayon na god kinapas mo magwato gutom na kayo. Sos dam, sa una o karon marang kwenta ha, perte gyapon nimong ulita sira ka pangayo. Tanay mong tiyano, nagkaanam nagkaburot. Grabe po kabingoy. Panghinaway naman ang imo abing. Mura naman tagdi amigo ana. Dah, kuyawa amigo bay kay naamang ko ipagkaon, maunang amigo. Damaka ni mo bingoy. Tungkol na sa maruya ba maguba to pagka amigo ani. Kuyawa maguba ang amigo kay dili man tagaan. Maunang maguba na ato pagka-amigo. Pastilan ni mo dam. Adto dito sa Namaligya palit. Ay 20 diri on tagaan tagang 20 diri. O kana ang gipaabot. Ay wala na ko'y 20 di ay. Pangatag ng 20 dabi. Kaya di na ko mga mo. Mga palit lang ko ah. Hala. Murag na gibilin sa kuwa kwarta. Sos pastilan ni mo. Pwede na ka magsamok-samok sa kuwa no. Kuyaw kay ka mangayo no. Lami ay paslak ning ruyas mo Ate kay ka nakabibre, lami ag dipus nga. Di na ko mga mo. Kaya na ako. Palit ko kakuha. Pero dili mo kumakaon. Dili kay ka mukha nangit mo ka. Pabuta ko ha. Ang pabuton mo ka. Grabe mura. Medyo kag di amigo bing. Sa. Daka ni amigo eh. Usado man kayo. Maruwa sa duha naglalis-lalis pa Nangayo pag maruya ang damulag. Malipat lang mo ron. Ibitay lang ninyo ron kay kwaon yun ako na yung maruya. Ayay, kayo man ko bay. Pili sa akong dribe. To ana gibiyaan yun gibitay. Urot yun na ron. Ayay, asa man ako maruya diri. Pastilan, kinsay. Uy, Nate! Tuan. Suma ni? Baligya ni? Balik ya maruya. Palito mo namin. Ila man ni? Mura po na kwarta. Nakoy, bukorta na rin. Tagaan ko abing. 5 na kabok. 20 na lang namin. Grabe. Ang yun pag yun mo nga pila lang na Uta na lang gula. 50. Ito, 20 na magyatag nabing sa kuha. Gcash lang. Pwede, gikas na ako niya. Gcash ang 30 kay 20 ka G's man. Pwede good niya. Ani na lang. Sige na. Tagaan kag 20. Nya. Niya, pagkauman. Iuli na ko si mo niya ang kwan. O, mo na niyo. Lighter. So mali. Lighter. Ako 20. Tara. Tara. Sige. Sige, bantay ka. Nya, diri sa ko. Dakoy utang si mo ah. 30. O, 30. Dahil ko unya, bantay ka. Unya lagi. Kaya ako itong diskartehan sa aming daghan makay niya. Ako itong pangayo. 30. Sige, kaya so libala na dito. Sige. Sige na. Asa man gito bay, pastilan. Diri gyud Oo, ako tugikot ba. Oh? Balit ako. Si Quinta rin eh. Daghan naman lagi ni. O, kulang ng 30 dito. Be, 30. Pili-pilit mo ni. Si Quinta. Murag mao ni akong silupin ba. Diri gibitay na ko kanina. Unsa na magkatayo kay kung gidagan dito. Ayaw ko kuha na. Mao ni, ikaw nagkuha no. Pagtarong dams. Ayabak naman nung kabingoy ako. Muna ipasanginlan ni mo. Kita ka ning lakaw ko dito. Nagpalit ko, anak.
Dams, gitagaan na takag 20 pro. Grabe namong hilabtuna gyapon. Wa kay respetos ko ba? Sabi po kang may respeto. Nagpalit ko dito. Sobrang na kayo. Sobrang na kayo ba? Sobrang na kayo ba? Ikaw ha? Saan mo ng kabing? Di ka patagmon ba? Di ka mutag ba? Agay. Agay, unsa man kabing? Agay, sakit tao eh. Di pa na mao Dams. Usba. Agay. Sunod, panghilabot ba? Kay di na takalungan yun pa ha? Saan mo ng bata eh? Oh, may klaro pag amigo ni Sabing. Mangulata, magkalit. Layo kay kung ginagan ito, makapalit ng turon. Tadayhan mo na tadi ko. Nilamot maka. Nilamot maka. Wala ko nang hilabot. Nilamot ka. Agay. Na. Tanas. Musabay. Oh.